Straight to the point. Now, atong balikan mahigalas paghisgot ning atong mga issues. Pero unya, kung ato makontak ang taga DPWH, mas mayo nga ato sa ma-interview. Ang mukuhaan sa inyong side, ha? Department of Public Works and Highways, labot atong nag-viral nga giingon mahigalang ghost project dito sa bukid sa Talisay. Giingon na si Mayor Samsam Gulyas nga gisuspenso da ito nga maong project. Nabi dugang mga katinawan nga naman nga wa man ninyo ipahibaw nga suspendido to maong project kung tinuod man galing. Straight to the point. Ha? Nya pila man kabuk tarpaulin nga inana nga ang nagda QM sa to pagkatong uban dito suspendido sa to. Pahibaw ang mga tao kay kon man na kwarta man as katawhan. Di ba Toro? So I hope kinsa may district engineer diha. Second ba ni district engineering office? Explikari ang mga tao. Mo na nga ako nagpadagyo kog reporter dito mahigala kang Danny Villa, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways para makahibaw mo nga kami willing ming maminaw ninyo. Nga kami gusto ming mahibaw, mapahibawan to sa katawhan, pinagi sa tong sibianan, ang inyong side nini mga issues karon. Og labi na ini karong nahibawan sa mga riders. Mingon man si Mayor Samsam Gulyas nga inyo man ang project, ang DPWH man may nag-implement ani. Mayo nga ma-updated ang katawhan kay sama ra gud na kanang magpatukod kag balay ni store. Ikaw nga nagpatukod sa balay na anak nimong kwarta, imo nang giandam din ha. Ug masuspenso na paybaw ang tag-iya indayken nga nasuspenso ni. Asa man to dong ninsay balik ka sa to katong sa mga riders be. Kani nga tarpaulin. Simple naman na. Ang ato mga higalang example aron nga kaybaw ang katawhan. Kaya ang giingon mahigala ni Mayor Samsam Gulyas suspendido dahil kini maong project. So kinsa may implementing agency ani ang DPWH. Okay, suspendido man kamong taga DPWH inyong butangan din nga suspended ng maong project. Tama? Be ato paminawon sa kuno. Mingaw gud kayo ni. Nya karon suspendido gusto ming maminaw sa side sa Department of Public Works and Highways. 2024. Uy, ngayon manggana niya may tugas bukid. Bibi, tanaw na to ng kondi. Oh. Ano na ano? Bibi? Ato ni Walingon. Ito sada din ya. Ya, completed na. Ang completion date December 7, 2024. DPWH. Isang. DPWH. 49 million 480,000. Completion 2024. Susuban. Patay. Nagunsa ni Dre. Naaman is tugas bukit. Iwagi dan din ya. Oh. Saan man? Usa man ni nga gibutang ra man nila Dre. Oh. Astilan. Asa mang daan ani dapita? Pagbalik na ani. Kalibunan ko niyo. Na-ajoy anomalya ni sa pita. Oh. Okay, freeze dong, freeze. Okay. So kini na mga riders mahigalaga. Suri-suri na sila. O wa na sa suri-suri, isa may makahibaw na ana. O di ka manirador og maya, di ka kahibaw na ana. Di ka manirador tukmo, di ka kahibaw na ana siya ni store. Ato lang ning agi katawa ba kay nitubag na mahigala si Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Og iyang giklaro sa ang FB post nga kuno kini suspendido nga project. Okay, mo na side ni Mayor Samsam. Unsa may side sa DPWH? I hope makatubag mo taga Department of Public Works and Highways kay kamo man maoy implementing agency ani matud pa. Asa man tong post ni kuan. Kini ni ang Mayor Samsam Gulyas. In fairness niya aron nga to kuan ni ato maklaro ni mga sukid di paminaw. Unya motubag pon DPWH. Kay kamo man maoy implementing agency ka niya ni day.
Limang kanina sa kalibunan. Nya karon na uso na gud ghost project ron. Wala mga tao, kuan gyud kaniyo, mao ni ang post ni Mayor Samsam Gulyas. Ako lang ni mahigalang kay iya naman ang gi-post no sa iyang FB page. So ako lang ang gikuha courtesy of Mayor Samsam Gulyas. Mananghid lang ko ni mo Mayor Samsam, ako lang ang gipakita diri kay total na publish naman ni sa imong Facebook page. So ang giingon ni Mayor Samsam, pagklaro sa nagtrending nga project ug ang tarpaulin ani sa Talisay. We immediately ordered an investigation after the viral video of the alleged ghost project in Barangay Manipis circulated on social media yesterday. Ato ko nung ipaduol dong kung magkabasa-basa ay lang ipakita ko naong na lang. Ha? Sa Binisaya pa ini, among gi dali ang pag-order sa investigasyon human ang viral nga video may labot sa alleged nga ghost project sa may Barangay Manipis ni katap sa social media. After talking to our concerned departments and to DPWH, mauni among na-establish. Human kuno sa iyang hinabi sa iyang mga concerned nga mga department heads o sa taga DPWH, mao kini ang nakita. Mao ni ang na-establishar. Number 1, dili Talisay LGU ang ni-implement sa project. DPWH mao'y implementing agency. Okay, mao kana nga sulting Samsam ha. Mo na DPWH tingog mo. Ako mong tawagan ha. Unya na lang ibalik siguro to alas 8 para di ta mabitin sa oras. Tubagan ninyo ni. Tingog mo. Kay kwarta man sa mga tao, mapitang gibutangan this is where your taxes go. Sus mga tao ni nga kwarta, dili man Talisay LGU DI. Maoy nag-implement ani mong project ang DPWH man. Mo implementing agency busa maminaw mi sa DPWH. Ha? Kinsa may district engineer na diharon? District engineer. Kinsa nga ang district engineer diha kay dira si Villa Mahigala regional director man eh. Kana si Villa maunay district engineer sa 7th district kadto. Nya karon regional director na. Pero apil siya sa lavish o kinabuhi. Mo na nga gipa imbestigar na ron. Hasta to si Brando Raya. Engineer Leslie Anthony Molina. Mo ni angan, second engineering district. So Engineer Molina, engineer tubagan ni engineer kay aron nga masplikaran ang katawhan. Kay kamo man ma-implementing body ani. Ikaduha nga giingon ni Mayor Samsam, DPWH was to construct an alternate route from Sitio Kapinsa to Manipis aron naay laing agianan ang mga motorista kung naay simbako landslide ang Manipis Road. So inyo day gihapon inyo day ni, no? Mo construct day mo og alternate route. Mana may bawo mga tao, transparent ta kay kwarta man sa mga tao. So kana day gibutang diha alternate route day na. No? Unya ikatulo, the project is currently suspended because wala nakakomply sila og mga requirements such as ECC og pambi gikan sa permit gikan sa DENR. Naasay mga road right of way issues nga kailangan isitol nila before ma-implement ang project. Ang problema lang, wala gi-inform ang Talisay LGU nga gisuspend ay nila ang project. Straight to the point. O nag-iingon Mayor Samsam. Asas Mayor Samsam ha, maingon, ang problema ninyo, DPWH, kay hasta ang LGU sa Talisay, wa ninyo i-inform. Ha? I-inform ninyo ang LGU sa Talisay, kinaaman na diha. I-inform ninyo ang katawhan. Ha? Ato ning tagsa-tagsaon, mahigala. Nya, ingon si Mayor Samsam, atong tiwason. Ako lang gipaabot akong concern kanina is if suspended ang isa ka proyekto, dapat sa nila ipahibaw sa tarpaulin na suspended siya. O na kang Samsam. Especially na ay projected completion date na gibutang para mahibawan o mahatagan o katinawan ang mga katawhan. O, sakto na. Sakto na nga pamahayag ni Mayor Samsam. Pahibaw ang LGU sa Talisay, pahibaw ang katawhan. So, Engineer Molina,
ako kang tawgon unya, explikari ang katawhan. O mahimog makaari ka sa itong sibianan, tagaan ta ka sa tanang higayon. Nga makasulti ani. Niining maong sitwasyon kay kalisod basad ani ang mga tao nga mo'y tag-iyas kwarta wa gyud kasayuran bisag gamay. No? Unya ang sunod ingon samsam, I just want to let every Talisayno know nga nakadungog mi sa inyong mga pangutana og yangungo. Wa sab mi maghunong padayon ming naningkamot aron masulbad ang every concern nga inyong gipadangat. Straight to the point. Mo ni pamahayag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Akong pangutana, DPWH na pa mo'y pamahayag sad. Taga-egg statement may mga tao. Ha? So karon, Engineer Molina, palihog kini ni mo tawag ninyo balik. Karon nga totod, sirado na ba siguro sa Bado Manday. Pero mangita mig pamaagi kay naman kay cellphone or ikaw nakadungog ka kinsay nakaila ining Engineer Molina ina nanawagan Miss DYHP amo sang parion patubagon namo. Kay akong example ha, ikaw usa ka tawo, ikaw Nestor, magpatukod ka og payag na ana imong budget gihatag nimo ngadto sa kontraktor o sa panday nga magpatukod kag payag na ana ang kwarta. Karon ikaw nga tag-iyawa na ka mahibaw, mo na lang imong mahibaw-an nga wa man ni matukod ning balay nga nagsabot man ta nga mauni sa tuig gibutang sa kwanday completion date nga mahuman na siya. So nagsabot ta human na ning balay, di ay budget. December 7 mahuman na. Ug wa nimo na mahuman, wa ma-follow ang contract. Wa ma-follow ang atong gikasabutan. So inato ba lang nga pag-istorya, paybaw ang tag-iya nga nganong di ta makapadayon. Di sa nato mapadayon pagtukod ang balay sir kay medyo natay kakulian. Saman tagaiglason. Mura po ani ang tagiya ining kwarta ang mga tao man. Nganong blind man ang mga tao ani. Straight to the point. O di lagi ka manirador tuk mo di kakibaw na aning pajika. Tanaw mo, ang date of kwan. Tanaw rago to dong itong tarpaulin. Date started May 13, 2024. Sa ito pa nagsugod ko no Mayo. Ipakita ang tarpaulin balik. Kana. Palihog. Kana o? Mayo 13, 2024. Sos, tindag ko trabas si Mala di ay ni. Sa 13 sa Mayo. Ano ka? Katupitang pagpakita sa mga bilhin. Alang sa mga Katoliko, no? Unya, mahuman siya December 7 completion date. Karon ang tag-iya ron sa kwarta, nga namoy gikasabutan na to, nga mauna, mahuman ana. Pagtanong sa tag-iya, sa man, may nahuman? Habay napuwa ni Waman? So, explikaran ni mo ang mga tao. So, Engineer Molina, wala naman tayong oras, nagbalik na to, ako kang tawagan, tubaga akong tawag, karon maka-explikar ka sa mga tao. That's number 1. Number 2, pwede po kang muari sa itong sibianan, kay Waman mo opisina ron. Kay doon na opisina, akong ipanha ng iyong opisina. Padadaan kong reporter diha sa opisina. Kadto sibilyan na usay kamong oras gipadadaan ako dito reporter wa mo atubang si Regional Director Villa. Sa una ni atubang pa to, gipapaabot ang reporter duha ka oras. Karon wa na matubang. Wa kuno diha. So pangitana asa si Ryan na lang wa pod. So Engineer Leslie Anthony Molina, Engineer, ikaw lang ha, kay imo maning district. Tabangi, explikari ang mga tao na unsa gining hitabo Kay sama naman na, simple ran akong analogy. Nagpatukod og payag. Panalitan ako nisto, nagpatukod og payag. Nagsabot ta, Mayo 13, 2024. Mahuman ang payag, ni pasalig ka. Mahuman alas December City, 2024. So, una-una, hinam-hinam ko, ay, ni Pasko ini, nadyo ko, payag. Karon mo may napuwa. You owe me an explanation nga nung naunsa na. Busa, tubaga ha. Kay tagaan ka na maghigayon nga maka-explikar. Tagaan ta ka og kahigayunan gyud nga mo explain ana sa kahanginan. Akong pangutana simple kayo. Kanus ama ni na suspenso di ay nganong karon pa may mahibaw ani. Wa ni
Wa ni masakpi din hawa, nagita makibaw kung sana. Sus, Ginoo ko. Yan lang, ibalik na nato. Kaya mahinayak niya tang komentaryo ron isto, rag apike sa oras. Ikaw po, Director Villa, sir. Tingog, anining mga pangutana na to. Regional Director Danny Villa. Tor. Tingog, Tor. Mas may itong Tor, kay mas manang Director Tor. Kay pwede po ma-director, pwede ma-contractor. Lagi katawa-katawa mga sukintig paminaw. Pero bitaw, tinuray lang, ang katawhan, kinahanglan nga esplikaran labot ani. Kay kwartas mga tao ni, tiya mo nang mapatukod kag balay, wa matukod imong balay. Unya paghuman, wa ka esplikarin na unsang itabo na blind ka. My God. Simple kay na. Mao ni sa istorya ha.